kini ang gihulat sa kalibutan. Mao kini ang gihulat sa Ginoo nga makita na sa iyang mga katawhan ang iyang batasan og magsulti na sa kalibutan ingon nga ebidensya nga kita na nga usab pinaagi sa balaang Espiritu. Dinhi nagbikuyanap ang mensahe sa pinakadali nga paagi. Plus nahitabo pa ang mga pagpanglutos, persecution, nagkatag ang mga katawhan sa tibuok kalibutan sa ilang panahon. Bit-bit ang mensahe sa Dios. Dalaygo ng Dios, malipayong adlawng igpapahulay kanatong tanan. Ato nang andamon itong kaugalingon, samtang ang tibuok kalibutang mga katawhan sa Ginoo, nagasimba karon sa Ginoo. Sa bisan unsang paagiha, bisan asang dapita, bisan diin, og unsay kahimtang nila, sama nato karon. Praise the Lord, mga kaigsunan. Tungod ni ini, magpasalamat ta sa Ginoo sa kagawasan sa pagsimba. Hangtod karon atong nasinatian. Og niining mga panahon na, pahimusla nato kini nga magkasabot kita sa hingpit sa buluhaton sa Dios, sa kinabuhi nato, sa kinabuhi sa iglesyang atong girepresentahan, aron atong maduyugan ang katapusang buluhaton nga gitawag misyon, atong tahas. Og atong sigurohon, kasamtang kita naga-focus sa atong misyon, kita nga nagdala ni ini nga mga balita, langit nung balita, na pundar sa unsay nasulat sa kasulatan. Praise the Lord, mga kaigsunan, magamputa. Ginoon Dios nining, adlawng igpapahulay. Aniya na usab kami imong makatawhan, tigom aron sa pagpaminaw sa imong mga instruction. O manghinaot kami Ginoo, dili lamang kami makadungog, kundili magatinguha sa pagsunod. Salamat Ginoo nga ang imong Espiritu nagaabot sa tanan, dapit tanang kasing-kasing sa pagtugkad sa mga pagsabot sa tanang mga hunahuna. Aron lamang kami nimo dalhon sa imong sabakan. Salamat Ginoo, dining talagsaong kahigayunan. Ug iampo namo ang kadaugan sa buluhaton ining samana, ilabi na sa mensahe nga among mapatalinghugan karon sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ang nahitabo karon, balik ta sa usa ka gabi sa wa pagilansang si Ginoong Hesus. Wa pa siya namatay. Ang iyang mga pulong nga siya mubiya na kanila nakapasubo pag-ayo sa mga tinunan. O pa man sila nakasabot. Apan diha-diha, iya silang gidasig, iya gihatagag kasiguruhan, nga dili lagi niya sila biyaan. Og mao kini hinungdan, sa iyang pagkabanhaw, iyang gisaad ang balaang Espiritu, agig iyang representante sa dihang biya siya kanila padulong balik sa langit. Unsa gisulti ni Ginoong Hesus, mabasa nato sa libro sa Juan, the disciples would not be left as orphans. Usa kini ka-assurance, dili lagi mo nako biyaan. Ngano man, giingon dinhi sa Binisaya, ingon si Ginoong Hesus, dili ko kamubiyaan nga daw mga ilong tuapos, orphans. O sige yun niya, mubalik ako kaninyo. Kaninduta. Kini nga balik kaninyo. Dili tong bisan pag gamiton siya sa paghubad nga sa iya ikadang pagbalik, pwede. Apan kining dinalian nga panginhanglanon sa mga tinunan, nag-refer sa balaang Espiritu. Ang iyang representante nga muhumpay kanila. So, sa in English pa, ingon siya, I will not leave you orphans.
I will come to you. Praise the Lord, mga igsunan. Dinon sa na ito po, ato na ning nasubay, nining tibok simana, pagkatuman sa saad ni Jesus, unsay na itabo sa nagpaabot niyang mga tinunan. Ang sunod nga teksto, buhat 2, versikulo 4 na yun, all of them were filled with the Holy Spirit. Silang tanan na puno sa balaang Espiritu. Nahibalo na tag, naunsa sila. O nganong na dawat nila kini, unsay ilang kahimtang, bisan ang tindis o prayer nagisgot, bayod may tukod niini. Ang pinakatinaw mao, ang gisaad ni Jesus, natuman, all of them were filled with the Holy Spirit. Naibalo na ta, sunod nga nahitabo. O baliko na ko alang sa mga karon pa, nagapaminaw, karon pa nakahigayon, mga kahigalaan o mga kaigsuunan. Samtang sila nagawali, naalaan sila hubog. Imagine nimo, gasintang sila nag-istorya, ang tanang dalunggan sa nagkalain-laing mga pinulungan. Dili mo bus 15 ka naglaing mga nasyon nga naminaw, apan nagkasabot sila sa minsay sa ilang kaugalingong sinultihan. Natingala sila, og kinsa man ni sila, og naunsa man ni sila. Apan si Pedro mingon kanila, mao kini ang giingon ni Propeta Joel. Mao kini ang akong buhaton, ingon ang Dios, sa katapusang panahon. Ibubo ko sa tanang katawhan ang akong espiritu. Og ang inyong mga anak nga lalaki og babae magsulti sa mensahe sa Dios. Ang inyong mga batanong lalaki makagitag mga pananawon, og ang inyong mga tigulang nga lalaki magdamgo o magadamgo. Oo, bisan sa akong mga ulipon, lalaki o babae, ibubo ko ang akong espiritu niadtong mga adlaw, og magsulti sila sa mensahe sa Dios. Praise the Lord. Og atong una-unaon, imagine na to. Dinhi nagmikuyanap ang mensahe sa pinakadali nga paagi, plus nahitabo pa ang mga pagpanglutos, persecution, nagkatag ang makatawhan sa tibuok kalibutan sa ilang panahon, bit-bit ang mensahe sa Dios. Ang kaninduta kayo mga kaigsuunan. Dinhi nakita nato ang mga kausaban sa mga kinabuhi sa mga katawhan, gikan nilang mga tinunan ngadto sa tanang nagadawat kanila ni ginatos, nilibo, og wa nakapugni ang pagdugang sa komunidad sa Ginoo sa katawhang mituo kang Kristo pinaagi sa gahom sa balaang Espiritu. Praise the Lord. Praise the Lord. Karon tungod kay katapusan naman ni muambak tas atong panahon. Muambak tas atong panahon. Nagapadayon ang pagkuyanap sa mensahe gikan sa Judea ngadto sa Samaria og ngadto sa kinatumyang dapit sa yuta og gisulti kini sa tagna. Gikan ining tungura gilagway sa libro sa pinadayag ang mensahe nga gagiyahan sa balaang Espiritu, nga gigiyahan sa balaang Espiritu, nga gidala sa mga tinun-ang nagdawat ni ining gahuma. Praise the Lord. Kung wadto tas libro sa pinadayag, makita nato diri the messages pattern of Jesus in the first chapter, 4 chapters of Revelation. Unsa ato makita? Makita nato din na ang mga iglesia nagrepresentar sa mga iglesia sa matag siglo hangtod sa atong panahon. Kung atong iliteral ang pagtranslate ni ining nga iglesia, pwede apan ang kung atong gamitan og prophetic, nagrepresentar kini mga iglesia sa kahimtang sa katawhan sa Dios, gihulagway ni ini nga mga iglesia gikan sa pagbiya ni Jesus, gikan sa panahon ni Jesus hangtod sa katapusang panahon. Apan kini dunay pattern nga makita nato. Una, dinhi makita nato nga ang libro sa pinadayag sa unang kapitulo 4 giingnan kita, I know your works. Ikaduha, to him who overcomes, dunay saad. O ang ikatulo,
hear what the Spirit says to the churches. Dinhi na to makita ang pagdemonstrar, ang paggiya, ang execute sa balaang espiritu sa kalihukan sa pagluwas ngadto sa tanang dapit, sa tanang panahon hangtod sa katapusan. Praise the Lord, mga igsoon. Atong tagsa-tagsaon, the good news of Jesus to the seven churches of Revelation 1 to 4, makita na to din unsa, ingon siya sa taga-Epesos. Sinumduman na to, ang mga simbahan, niini nagrepresentar sa kahimtang sa katawhan sa Ginoo gikan siyang panahon hangtod sa katapusan. Miingon siya sa taga-Epeso, I know your works. Miingon siya sa taga-Esmirna, I know your works. Miingon siya sa taga-Pergamo, I know your works. Miingon siya sa taga-Tiatira, I know your works. Miingon siya sa taga-Sardis, I know your works. Miingon siya sa taga-Philadelphia, I know your works. Miingon siya sa taga-Laodicea, I know your works. Tanan nga mga panghitabo sa makatawhan niya, gikan sa iyang panahon, hangtod sa iyang pagbiya ngadto sa langit, nahibalaan sa Dios. Praise the Lord. Ang mga kadaugan o mga kapildian siyang katawon nahibalaan sa Dios og mao kini ang maayong balita sa tanan natong gibuhat, nasayran sa Ginoo, nagaduyog kita kaniya, nasayran sa Ginoo. Praise the Lord. Ikaduha, ato usab nakita niya ang mga pagbuntog o mga pagdaog sa iyang makatawhan. Asa sa taga-Epesos, miingon siya, to him who overcomes. Kapitulo 2, versikulo 7, kamo na lang magtanaw din ha, kay dili na ko na siya tag sa taol papagbasa. Sa taga-Esmirna, miingon siya, to him who overcomes. Sa taga-Pergamos, miingon siya, to him who overcomes. Doon na ni saad kada usa, alang kanilang makabuntog, alang kanilang nagmadaugon, mao kini ang iyang saad sa matag iglesia, sa matag panahon. Praise the Lord. Sa taga-Tiatira, siya, he who overcomes. Miingon siya sa taga-Sardis, he who overcomes. Miingon siya sa taga-Philadelphia, he who overcomes. O miingon siya sa taga-Laodicea, to him who overcomes. Praise the Lord, mga isunan. Abi ninyo, gibiyaan ta sa Ginoo, gihatag niya ang iyang espiritu, ang balaang espiritu, aron magmando ni ining tahas nga ipalukop sa tibuok kakalibutan. Talaygo ng Dios. Mauni ang buluhaton sa balang espiritu sa katawhan sa Dios. Nininyo tamo ng di gyud mahutdan og linya ang katawhan sa Ginoo gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Tunay mga henerasyon sa mga tumutuo. Praise the Lord, mga igsunan. O ang katapusan din nindot kayo. Matag panahon, matag katawhan, matag nagrepresentar sa iglesia, anaa ang balaang espiritu. O sige, sulti din to Epesos, hear what the Spirit says. Ngadto sa taga-Smyrna, hear what the Spirit says. Ngadto sa taga-Pergamos, hear what the Spirit says. Ngadto sa taga-Tiatira, hear what the Spirit says. Ngadto sa taga-Sardis, hear what the Spirit says. Ngadto sa taga-Philadelphia, hear what the Spirit says. Og ngadto sa Laodicea, hear what the Spirit says. Ang balaang espiritu sa tanang dapit, sa tanang panahon, ilabinas iyang makatawhan nga gitagaan nini nga misyon. Praise the Lord. Mao kining makatawhan nga iyang gibit-bit gikan kaniadto hangtod karon mo nang dili maputol ang mensahe sa Dios, ginasulti sa tanang panahon hangtod sa panahon sa katapusan sa atong panahon. Sa propesya gihilagway kita nga Laodicea, apan ang nakanindot din sa Laodicea mao, dili kay lukewarm, kun dili nabuhi. Kung atong basahon ang iglesia sa Laodicea, ay mag-focus siya dili init-init o dili init, dili bugnaw. Mag-focus ta sa nabuhi nga Laodicea. Kaya natapos ka na iglesia nga lukewarm, natapos ka ng buhi. Ngano tungod ka anaa ang balaang espiritu. Og mao kini nga katawhan nga musugatay sa Ginoo sa iyang pagbalik. Puno sa balaang espiritu. Dalaygo ng Dios. Ato na makita karon ang atong panahon.
Ang pinaka-importante sa itong pagtuon, mga kagalaan, mga kaigsunan mao, kinahanglan na kasabot, ta sa naitabo ni ini, nga kasaysayan sa pagluwas sa sinugdanan, o makita nato ang atong kaugalingon, atong kahimtang, kung asa takaron sumala sa gisulti sa tagna, sumala sa paglihok sa balaang espiritu. Nagaduyog ka ba sa kausa nga balaan? Praise the Lord. Niya na kita katapusang henerasyon sa mga katauhan nga magbit-bit sa misyon sa iglesia, pagpaibalo sa kalibutan, sa kamatuoran, sa pagpadayag nga magbadaogon sa kinabuhi nga Dios nun, pinaagis balaang espiritu, mao kani ang pagvindicate nga ang Dios nagbadaogon sa kinabuhi sa tao, sa kinabuhi sa iyang iglesia. Og nasayod na kita nga ang katapusang minsaheng bit-biton ni ining mga tawhana nagrepresentar sa tulo ka mga manulunda. Minsahi nga katapusan para sa kalibutan. Aron nato kini makita, magkaigalan kita gaantag kaigayunan nga muduyog sa Harvest 2025. Kung nakaapil ikaw, praise the Lord. Kung nakaapil ikaw sa nagkalain-laing paagi, praise the Lord. Apan kunwa ka pa kaayo na kumbinsir o ang imong pagrepresentar hinayra, kitagaan pa kitag higayon karon 2026. Inumduman nato ang tanang nagadawat sa gahom sa balang espiritu, gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan, nagasulti sa mensahe sa Dios. Praise the Lord. Nagrepresentar sa tulok ka malunda. Hantod kani kanusa, hantod makita nato ang nagsaad kanato, ang mibiya kanila sa una natong mga tinunan, o nagsaad kanila, adun na kamoy maghuhumpay nga ako ipadala, o kini nga maghumpay nagagiya sa iglesia, hangtod sugato nato ang naghatag nini nga saad, ang atong manluluwas, ang gituboy sa balaang espiritu, si Ginoong Hesus. Praise the Lord. Ay kaisunan. Mao kini hinungdan. Ang Seventh-day Adventist Church adunay mitudo sa paghimo ni ini nga mahimong tinuod sa atong panahon. Kiingnan kita, guided by the Bible and the Holy Spirit. Seventh-day Adventists pursue this mission through Christ-like living, communicating, discipling, teaching, healing, and serving. Praise the Lord, mga kaigsunan. So, mao kini ang gihulat sa kalibutan, mao kini ang gihulat sa Ginoo, nga makita na sa iyang mga katawhan ang iyang batasan og magsulti na sa kalibutan, ingon nga ebidensya nga kita na nga usab pinaagi sa balaan nga espiritu. Magsulti sa katapusang pasidaan sa dili pamubalik ang atong Ginoo. Apan sa unsang paagi, through Christ-like living, communicating, discipling, teaching, healing, and serving. Unsay, kinsay, basihanan, balaang kasulatan, gigiyahan. Insa pa, ang balaang espiritu. Praise the Lord. Dako kay expectation sa kalibutan kanato. Niining ang iglesia. Manang dali ra kay ta makita kung di maayo, apan dili na mo ato'y padako. Atong tarungon ang atong kinabuhi. Bisan ang atong kahimtang karon. Aron muha unta sa unsay gilatid sa propesya sa atong panahon, sumala sa pagmando sa balaang espiritu. Magkaigsuunan, ako personally, kay mahiligon yun ko ni ining mga bahina. Nagtuo namang yun ko nga ang balaang espiritu, ang gahom niya sa pagtapos, gihatag na sa miaging mga panahon. Aban dili pa di ay, sa ako ni personal nga kasinatian, naguna-una kumaon na yun ni, ang panahon, nganong ingon ani. Apa nakita na ako, pagkadako day kay kulang, pagkadako day kay sa kulang. Hangtod, gipialan kita, nakaabot kita din sa kaumhan sa union, hangtod na bahin ang union, o nagipialan kita sa
departamentos pagkapinialan. O din ako nakita sa hingpit ang nakulang. Praise the Lord mga isunan. Og tungod niya na, agi og pagpahinomdom sa tanan. Og arap aron usab pagpahibalo sa tanan. Dili tiaw-tiaw ang mga butang nga atong ginahimo. Kay dili kini layo o bulag, dili ta bulag sa paglihok sa Ginoo pinaagi sa balang espiritu. Aba dili kini masabtan sa uban. Wala nakita sa kadaghanan. Kinahanglan ato kini tan-awon pag-usab ug mao kini ato gihimo karon. Dili ko malimot. Ngani adtong 2022 pagsugod nato sa dumala ni gipiyal sa Ginoo nato nga kaliho nga tahas gisugda nato sa unsang paagi. Sulod sa usa ka tuig atong gipasabot sa mga katawhan nga atong naabtan empowered by the Holy Spirit, driven by God's love, kung nakahinumdum mo. Upat na katuig, maglima na katuig ang milabay. Gi-emphasize na to, kini, gigamhan sa balang espiritu, gidumalahan pinagi sa gugma sa Ginoo, o dinhi atong nakita pagsugod ang makausaban sa mga nagdawat o sa mga nagsunod. Praise the Lord. O niya miabot, humani ining pundasyon nga emphasis, Holy Spirit, empowered by the Holy Spirit. Usa ka tuig. Pagkasunod tuig, gi-emphasize na to, God gave first. Ang Dios unang naghatag. Gipasabot na to nga, wagid na hitabo, sukad nga kita'y unang mihatag sa Dios. Ang Dios kayod mo'y unang mihatag. Hantod ang iyang bugtong anak, iyang gihatag. Sa pagluwas sa kalibutan. Ikatulong tuig, nini nga kampanya, atong gi-emphasize, give God first. Agig tubag, kita mihatag usab o giuna nato siya sa paghatag. God first. O mga kaigalaan, mga kaigsuunan, pagkanindot kay matagdagan sa panahon, makita nimo ang kausaban sa mga nagtuman. O sa tuig 2025, atong emphasize ang gitawag cheerful giving, a lifestyle. Malipayon nga pagkamanggihatagon, gikinabuhian. Talaygon ka ang Diyos mga igsunan. Ako nga nagtanaw ni ini, nga nagdumala ni ini sa maglima na katuig. Nakita nako ang tanan nga kausaban. O nakita nako mga igsunan ang kalipay nga langit nun. O ako personally, nagmalipayon pag-ayo ni ining tanan. Kaya nagasiguro kita nga kining kausaban sa kahimtang dili lamang sa kaugalingon o sa iglesia, pabor sa Ginoo, pagmando sa balang espiritu. O nagtuo taog dako o sa 1,000% nga kini nga paggiya sa atong iglesia, iya gayud sa Ginoo. Kaya ang direksyon niya para matapos ang tahas. Praise the Lord. Praise the Lord. Mo kini ang atong naagian. O ang mga ebidensya ni ini nakita na to anum-anam. Tungod kay ako ang nagdala karon, ang ebidensya ni ini ipakita nako gikan usab sa akong mga pagdumala. Ang akong mga kauban lahi pud ang ilang mapakita. Kauban nga mga directors, ang atong mga pangulo. O kini siya sa ako lang usab nga nagian para parang tin-aw gyud nato makita ang tinuod makaigsuonan. Ang pinakadako nga kausaban nga nakita nako diha sa batasan sa mga katawhan sa Ginoo alang sa pagduyog sa misyon. Praise the Lord. Gitawag nato na siya liberality index. Ang pagtubo sa pagkamatinumanon pinaagi sa pag-uli nga honest sa mga kabahinan sa Ginoo labi na ang ikapulo. Og kining paghatag liberal kining madagayaon nga paghatag. Liberality index, batasan ni sa Ginoo nga mireplika sa iyang katawhan. Makita nimo ang kausaban, nagatubo. O dili ni ordinaryo, tungod kay imposible ni sa panlantaw kaniadto. Apan ako nga nagtan-aw ni mga igsoon kay ko Ginoo, dili ni mahimo kung wala ang balaang espiritu. Kung wala ang balaang espiritu ni ini nga iglesia, dili na mahitabo. O sa iyang magkataon, dili na mahitabo. Imagine, tagaan ta mo ihemplo.
Ang halad og ikapulo kaniadto comparative sa upat ka tuig 2006 from 2006 to 2024 inani ang nahitabo. Kanang blue halad, kanang ikapulo kanang pula ikapulo. Pagkaingon ka ba dinha og di na siya og imposible? Nahitabo man yun. Imposible kaniadto. Grab di siya pero nagsultinis kahimtang sa makatawhan sa Ginoo sa ilang pagkamanggihatagon ug sa ilang pagkamatinumanon. Natingala mo nga nung pwede mang malabwan ang ikapulo. Tunga ikapulo ra na siya bisag unsaon yung pagkamatinumanon. Ang pagkamatinumanon 10% lagi tanang gipanalangin sa Ginoo. Apan ang pagkamanggihatagon mulabaw pa na, bisan pagtanan itugyan, tanan ihatag, marang dili ikatingala sa tanang nagsunod, inaani ang makita. Daghan ko pila kagatos ang atong ebidensya ni ini, pipila lang ako ipakita niyo sa manini. 2020, gikan sa 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, 2025. Mauni ang mga ebidensya sa nagkahinahitabo sa matag iglesia tungod kay ang matag usa nakabaton sa kausaban sa pagsunod og para nako bisag unsaon dili ni mahitabo kung dili ang balang espiritu nagaliok sa matag usa og ni anang mga iglesia. Talaygo ng Dios. Nakita nako kung kining tanan magapadayon mga igsunan matuman gyud ang usa ka sinultihan sa kagabion sa espirituhanong kangit-ngit. Ang himaya sa Dios mosidlak pinaagi sa iyang iglesia. Mga talagsaong panghitabo atong nakita sa atong panahon. Kining pagtigom tibuok dibisyon sa usa ka simbahan nga dili gani halos mailhan o dili katuuhan. Apan gikan niini nga iglesia gihimo ang benchmarking sa pagkamatinumanon. San tanang nagsunod makita nato ang kalipay. Praise the Lord, mga igsunan. Praise the Lord. Ganigi, sundog na usab kini sa uban nga misyon. Sama niini. Praise the Lord. Gihapon, praise the Lord. Talagsaon, imposible. Apan kinahanglan mahitabo, di lang nato masabtan kung mauna kini. Ang uban dili kadawat nga mauna kini. Apan ato na lang yung dawaton kay mao magini ang nahitabo. Lisod po nato ingnon ni gikan ni siyawa. Lisod po na ito, ingnon o gikanis uban. Kawas kung atong dawaton ang Ginoo nagalihok sa iglesia in a mysterious way. O ikatingala sa uban. Makapapukaw unta kini sa tanan nga wa ra kaayo nagtagad. Nga doon ay nahitabo sa atong iglesia. Kaya gisulti nako sa miaging mga gabi. Sa duol na mo balik, magkaduol na gani ang pagbalik sa itong Ginoo, magkatinaw ang angay natong partisipasyon. Kung wa pa ninyo nakita, gapaabot ba mo sa Ginoo? Kung wa pa ninyo nasabti, asaman ang inyong mga pagbati, sa langit ba, palangit ba, o payuta na gihapon, gasimba lang mo sa atong Ginoo. Dili, kinahanglan dunay total member involvement. O dapat dili kay mabuhi ang pipila, mabuhi ang tanan. Dako kayong kalibutan o daghan kayong mensahe, kinahanglan atong suportahan, sumala sa gilatid sa ato iglesia para nako kini paggiya sa balang espiritu. Labaw sa tanan mga kaigsuunan. Ako musultihan. Kausaban sa kinabuhi sa matag usa. Kini picture ni, di na ninyo na makita ko unsa na. Apan kada buntag sa programa nga an hour at doon, labi na karon niabot na magtulo na katuig, kada usa nga musulti sa kasinatian, nahimo nilang kinabuhi ang pagkamanggihataw, malipayon nga paghatag, nahimo na lang kinabuhian. Pagkakamhanan sa kausaban sa kinabuhi sa usa ka tawo, pila ni sila kabuok, miabot na ni pila na ni kalibo. Pero ang ato lang ipakita sa an-hour at doon kay kuwangan tagpanahon, usa ka gatos, kaganinang buntag. Gikan ni atong Oktubre 15. Pero prior to that, daghan na kayo makausaban. Pero kini pa lang, pagkat nindot na kayo kinabuhi sa mga nagmatinumanon. Maato o ta kining mapilo-pilo
dungan sa mubo lamang kapanahon. Kaya nga naman, ang kausaban niya, dili, pabor si Awa, pabor si Ginoo. Pagkaninduta kayo, pagkagsunan, og atong dawaton ang usa ka kamatuoran, nga ang Dios maghatag bag-ong kasing-kasing, bag-ong espiritu. Ingon siya, hatagan ko kamog bag-ong kasing-kasing o bag-ong espiritu o kuhaon ko ang inyong kasing-kasing nga gahi sama sa bato o ilisan ko kinig kasing-kasing nga masinugtanon, makasabot na unta ang tanan niini nga dagan sa kalihukan sa atong panahon. Nganuman, kung nasabtan na to ang kaniadto, dapat na to masabtan karon nakita presenting niya aron aktibutang malambigit nining bala ang kausa. Nahitabo ni nila gibuhat usab ni nila sa panahon sa mga apostolis. Nahitabo usab kini sa atong panahon magduyog usab kini niini ug maghiusa kita niini. Praise the Lord. Labi na nga atong giisgutan nga sa tagna ni Daniel tumiging gabi, daghan ang magputli, daghan ang magbag-o, daghan ang mahinlo. Nganuman, ang katapusang isyu nga ipakita sa kalibutan na nga usab nga batasan. Kinsaray makahimo ni ana, matag-usangan na nagtugyan sa ilang kaugalingon sa Ginoo o ang balaang Espiritu mitabang sa paghulmas langit nung kinaya sama kang Kristo sa atong kinabuhi o isulti kini nato sa kalibutan. Nagmadaogon si Kristo nga ni nato, magmadaogon ang tanang mudawat, dili na madugay, matuman na gyud ang pagbalik niya kay naa naman siya pagabalikan na nga usab na sa hingpit nga mga katawhan. Praise the Lord. Many shall be purified, made white and refined. Mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga kapaglaom, ikaw, ako, kitang tanan, saksi ni ining katapusang kalihukan. O kita sa mismo malipay o magpasalamat sa Ginoo. Kay ebidensya ang atong kinabuhi sa kausaban o kita nahimong lahi sa kalibutan kay kita mo ilang talan-awon o kahayag. Ipakita na nato kini sa atong panahon nga way pagduha-duha. Isalig nato sa hingpit ang tanan sa atong Ginoo nga wa nay kabalaka. O ang tanang nakasabot sa buluaton sa balang Espiritu niining si Mataha, imposibleng dili magbag-o, dili mausab. Wa gyud tay kahadlukan tungod kay ana agi padala sa Ginoo kanato ang balaang Espiritu. Plus siya pa ang atong gisaligan, tag-iyas tanang butang. Nahimo lamang palyado atong pagto sa diyang milingi tas kalibutan. Sa diyang nitagad tas mga sugyot sa kalibutan. Sa diyang natintal tas sa kalibutan. Apan sa diyang makabalik o nakabalik kita sa atong Ginoo tungod sa balang Espiritu. Praise the Lord. Nahimo kitang nagmadaugon o nakatabang pa kita sa pagkabot sa uban. Praise the Lord. Praise the Lord. Magaigsunan, matuman ausab kini nga tagna sa atong panahon. But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the earth. End of the earth. Unsay sulti sa tagna, may tungod sa panahon sa katapusan. Praise the Lord. Pinadayag 18, versikulo 1, after these things, I saw another angel coming down from heaven, having great authority, and the earth was illuminated with his glory. Naibalubo unsa ni? Naibalubatag unsa ni? Mauna kini ang katapusan sa pagkahuman sa tahas. Kinsa ni? Mga katawhan sa Dios nga nalamdagan sa balang Espiritu, nakadawat sa gahom nga katapusan sa pagtapos sa tahas, misiga sa tibuok nga kalibutan. Kung imo ning tagsa-tagsaon, mga katawhan kining nagsuot sa pagkamatarong ni Kristo. Kung ikaw nagmatinumanon sa Ginoo karon, kung ikaw nagmasinulundon, kung ikaw nagtunod sa gigiya sa Ginoo, sa atong bisan sa pamaagi, sa pagsuporta sa kaos, kausa both locally and globally.
kabahin ka sa nagasiga niya nga himaya dinhi sa yuta. Praise the Lord. Praise the Lord. Ug mahuman na usab ang tahas ato iglesia in harmony with Bible revelation. Seventh-day Adventists, see as the climax of God's plan, the restoration of all His creation to full harmony with His perfect will and righteousness. Magkabalik na kita from Eden lost to Eden restored. Praise the Lord. Ni atas proseso, apa ni atas katapusan proseso. Na apatas proseso nga karong panahon na nakamata pa. Utroho na to ang atong mga gibuhat kaya itong nagwatay gahom. Utroho na to. Hangtod mo sinatio na to sa sunod tuig. One Voice 2027, tibuok kalibutan nga mga Adventista. Magdungan pagsinggit sulod sa usa ka bulan sa Setyembre. One Voice 2027. Mga kaigsuunan, karon palang daan, nakapanukad na ta, nanukad na ta, nangandam na ta. Gani, kabahin sa among pag-edukar sa tanang mga iglesia, ibutang na niyo sa budget sa iglesia, church fund, i-appeal na niyo One Voice 2027 para nga mabutangan na ng allocation para sa sunod nga tuig nga pag-abot sa sunod tuig, wa na'y tampuhanay, wa na'y kuot-kuot, wa na'y mga pledges, kundi na anay igong pundo sa sistematiko kapaagi, kaya ang tanan nag-practice regular and systematic giving, ni ini nga sistema pagtapos sa kausa. Hanay, kaya ang Diyos gusto hanay. Gusto ang Diyos sistema. Suportaran na ito ang kausa, both locally and globally. Mauni ang dagan sa itong iglesia sa katapusang panahon. Praise the Lord. Pagkaninduta. Sunod lang ta. Magmatinuman lang ta. Kay nakita na nato o nakita na sa kadaghanan, wa niya gipasagdan ang tanang nagtuman. Hangtod sa katapusan. O ang misyon sa iglesia, masinati, dili lang si pipila. Kung dili sa tanan, mapobre ka man madato, may grado ka man og wala, asabay mong dapit, na bukid kabag na syudad, og naa bagas bakilid, og naa kas kadagatan, islaman, og dili, ikaw kabahin sa kausa sa Dios sa katapusan. Talaygo ng Dios. Kay mao na itong misyon. Apan kinsa kini ang mutapos sa kausa? Make disciples of Jesus Christ, who live as His loving witnesses, and proclaim to all people the everlasting gospel of the three angels' messages in preparation for His soon return. Pagkanindot kayo mag-iisunan. Mag-iisgot na ganing soon return. Kadalitok na kunini nagkaduol nga mo abot ang iyang pagbalik. Walang dibati na kung kalipay nga mo duyog ni kausa. Di kay gatanaw ra. Good mi duyog ni kausa. Mi duyog ni kausa. O nakita na ko kausaban sa makinabuhi, sa makatawang nagsunod sa Ginoo. Praise the Lord. Ang atong gilantaw karon makita kinikidibukan sa iglesia. Ang Ginoo na hibalog kaunsaon, ang importante sa tanan, gibuhat usab nato ang atong bahin sa atong panahon, sa atong dapit. Nganong di tambalakang wata na sayop, kay maurang bala ang Espiritu nagalihok dito, o nagalihok dinhi sa ato. O maurang balang Espiritu nagagiya nila, nagagiya na to. Mao ginagahom sa balang Espiritu. Di na tumasabtan ang mga backslider gipang tawag, ang mga nangaluya gipang dasig, ang mga wa nagtuon ni dawat, o miduyog sa balaang kausa. Sa dili pa ko magtapos, akong ihatag kaninyo ang usa ka kasinatian sa daghan kaing kasinatian nga atong nakita sa programa sa An Hour at doon ay usa og pirmiro nako ipakita ninyo, ipadungog nako ninyo karon. Nya atong 2024, usa ka maestro nga siya nganlan ako, nananghid ako siya ngalan, nananghid ako niya akong dalhon, si Dr. Pedro Estanio. Kaila mo niya, Doctor of Philosophy or Education. Usa ka Adventista. Adventista ang iyang pamilya. Apan mga kagalaan, nadala sila sa pressure sa patrabaho, ingon nga magtutudlo.
Naging sabot siya sa Ginoo. Pagka maayog yung sa Ginoo, pwede raw mong yung sabuton. Ginoo, mo backslide sa ako. Pero Ginoo, pa-retire na po ko. Pananglitan, Ginoo, maka-retire ko, mo balik ko nimo. Grabe nga pakigisaad. Ayaw yung taon ninyong paabuta. Ayaw na po ninyong awata, kay ulahin na. Apa niya ning gisaad? So 2004, mibiya siya sa pag-alagad tungod sa pressure sa trabaho. Lagturo tong istorya mga kaigsuunan. Si Dr. Estanio nga taga Sugbong Kugon, Gantangon, Sugbong Kugon din sa Misamis Oriental. Nahimo siyang principal sa pinakadako nga comprehensive high school sa Region 10. Kansang mga estudyante moabot og 10,000 kapin. Og adunay 500 kapin ka mga magtutudlo. Og ikatulo nga pinakadako nga comprehensive high school sa tibuok Pilipinas. Apan mga kailan, mga kaigsunan, ang mga Adventista in taon, mga batanon nga mibarog sa ilang panahon, mangayo og exemption, moingon tong in charge, ngano magpa-exempted man mo, kanis Dr. Estanio, sabadista man na. Apan ang mga batanon mibarog, nakita gyud nako ang ebidensya ni ini, kaysa iya kining gipresent sa matag atong sa panahon nga siya na speaker sa an hour at doon, na amag misulti. Kailan mo sa iya. Walang po si doktor. Putlo na ito istorya aron mamubo. Nakaretiro gyud si Dr. Estanio. Muingon ragyo ko, praise the Lord, kay wa siya namatay sa panahon nga siya na backslide. Maayo yung kayong Ginoo. Di ta kasabot usahay sa Ginoo, no? Pero ang ato na lang yung paningkamutan. Sabto na lang yun nato nga problema dili ang Ginoo kita. Ato na lang yung sabton, unsa gyud ta ka pinalangga niya. Apan mo po na lang kay panahon karon, maayog yun kayo ang Ginoo kang Dr. Estanio. 2023, nakabalik siya sa pagka-Adventista. Abi niyo mga kaigsunan, kay nag-retire siya, iya pong gituman ang saad. Ginoo, pa-retire na ko. So pagka-retire na, mistuman po siya saad. Og asa siya, mibalik siya sa iglesia, diin siya, mibiya, 19 katuig ang milabay. Pag-adto niya sa iglesia, ingon siya, magkasusubo lang pastor, kaya ang upat na ko kaanak, duhara ang nakuha na ko pagbalik. Pero magpabilin paghihapon, nga maningkamot kami makabalik yun mitanan. Uban siya ng asawa, o sa iyang nadala nga mga anak, nibalik siya simba. Diya sa iglesia sa Gantangon. Og niadtong tungura, timing kayo, nga ang kampanya sa stewardship miabot sa ilang iglesia o usa sa grupo sa Team Gugma, maoy nagka-bisita sa ilang iglesia. Wa lang yun ginahuna ni kung sa hitabua, apan diha magyud siya. Naminaw sila. Og iyang na-refresh siya, uy, pagkalahi na bagyo di ay, sa iglesia Adventista nga akong nabalikan karon kaysa ako sa panahon nga akong gibiyaan. 19 katuig ang milabay. Sa una, wa na kaayo kalihukan. Apan kining iyang gibalikan karon, perting daghanag mga events kalihuka og programa og guban pa. Apan natunong po niini panahon nga edukar siya sa sistematiko nga paagi o pagdumala sa iglesia labi na sa paninapi. Praise the Lord, namati sila, bag-ong yung balik. O magaigsunan, nagsimba sila sa Ginoo, tuig 2024. Gitanom niya sa una-una, na muduyog yun siya sa kalihukang balaan, tungod kay gitagaan sa gikaluyan sa Ginoo, nakabalik yun siya, sumala sa gisaad, kay nagmatinumanon ng Ginoo, magmatinumanon usab siya, so iya gibawi ang tanan niyang mga kapakyasan sa unang 19 katuig. Praise the Lord. Pagka Nobyembre 2024, gipili siya
ingon nga, Pangulo sa iglesia. Oh, magkadali ara. Miingon siya makaigsunan, Pastor, pagkasayon padalon ang eskwelahan kaysa simbahan bisag gamay rang membro. Tinuod na. Ingon siya, aban pastor, amo gyung gisunod o gidawat ang mga pagtulunan o ang mga pamaagi o among gisunod. Kay siya na may elder, 2025, ilang gibuhat ang pinakamaayo. Ilang gisunod ang mga pamaagi. Sumala sa gidukar kanila. Anlo and behold, pagka-Agosto, niya tumiyaging tuig, ang ilang iglesia, giila na, ingon nga, COP Friendly Church. Buot pasabot silang tanan, nagpractice na regular and systematic giving. Og misa ka ilang halad, ikapulo, misa ka ilang halad, labaw sa ikapulo, og karon kauban na sila sa mga kaigsimbahan nga ang pagkinabuhi, normal o lahi sa naandan, pagkaigsunan, pagkadalaygo ng Diyos. Pwede pa di ay, og mao kini ang konkretong ebidensya nga mapakita, mapadungog nako ninyo ang kinabuhi sa pamilya, sa mga estanyo. Praise the Lord. O karon kay sila ang nagdumala sa iglesia, ang iglesia usab nangabalay. Dili man dako nga iglesia, apan nagamalipayon nga iglesia. Sama sa uban nga mga iglesia nga nagsunod sa sistema. Praise the Lord. Na ay pamaagi ang Ginoo, paunsaon niya dalhon ang iyang katawan sa paagi nga tapuson niya ang kalihukang balaan. Dili kay panagsa nga kalihukan, apan sunod-sunod nga makalihukan. Sistematiko nga pamaagi, pisan sa pagdumala sa pananapi, o niya atong gisuportang kausa, both locally o globally. Busa, dunay pagpangdala sa maayong balita, gikan sa lokal, ngadto sa global, tibuok kalibutan, dungan. Og diha, tapadulong, og mao niya nga akong ginteresan, og dili ba kini buhat sa balang espiritu, dili ni mahitabo. Og dili ang balang espiritu nagiyan ini, dili kini mahitabo. Og dili ang balang espiritu nag-implementar ni sa mga iglesia, dili kini tinuod apan tungod kay programa kini sa Dios. Ang amahan nga mahigugmaon, ang anak nga napuno sa grasya, ang naa sa balang, labing balang dapit sa sanktuaryo sa langit, nagapataliwala, hapit na matapos siya pagministeryo, sa iyang pagtapos niya na maingon siya, natapos na mo sira ng kaluwasan. Dinhi sa kalibutan, ang balaang espiritu nagalihok sa tanang dapit, tanang panahon, tanang kahimtang, makabuot lamang ang tanang katawhan, nagipangtawag sa Ginoo, og musinggit, magapakita sa kadaugan sa iyang himaya, diha sa ilang kinabuhi, magsuot sa kupo sa pagkamatarong ni Kristo, ang kinaiya ni Kristo, makita sa kinaiya sa iyang magkatawan, pinaagi sa balang espiritu, magasinggit sa kalibutan, magasiga, magapahibalo, nga hapit na mubalik ang atong Ginoo. Mao kini ang atong misyon, aban matapos lamang nato kini nga misyon, kung kita grounded in the Bible, napuno sa balang espiritu, nagasulti sa kalibutan, pinaagi sa gahom ni ini, aron mo balik na ang atong Ginoo. Magkita ta sunod tuig dalaygo ng Dios og malipayong adlaw ng igpapahulay kanatong tanan, magampot na makaigsuonan. Ginoong Dios, salamat kayo. Natapos na mo ang series nining semana. Apan gipangayo na mo Ginoo, ang buhat tapusonon pa. Dili unta mawala sa kasing-kasing ug gunahuna sa tanang nagapaminaw. May sistema kaming sundon sa amo nga iglesia aron mudagan sa hanay hapsay ang balaan imong kausa, sumala sa imong paggiya gikan sa lokal, regional, global, dungan tibuok nga kalibutan. Ingon nga iglesia, ikaw God of order, hanay, ikaw nagamando pinagi sa imong espiritu, ug adunay usa lang katingog gikan sa usa ka gahom, sa usa ka sistema, sa usa ka iglesia, nga magapakita sa kahayag ni kalibutan, kahayag sa nangausab nga kinabuhi nga nagasuot sa pagkamatarong ni Kristo pinaagi sa balang espiritu.
ang kinaya ni Kristo nga gipakita dinhi sa yuta, mapakita sa iyang katawhan, mapakita sa iyang iglesia, mapakita sa kalibutan. Hantod ang tao mo pili sa pagdawat o sa pagsalikway. O ang tanan makahimo na sa pagpili, musira na ang kaluwasan. Manghinaot kami, Ginoo, nga sa among tinguha paghimaya o pagpahimot kanimo, daghan ang mudawat kanimo. Silang tanan nga magadawat kanimo, kauban ka na. Dili maulaw, musugat, nawong og nawong sa imong pagbalik, kay ikaw man among gipasidunggan. Tinitimaan nga dili kami di ay tagayuta. Tungod kay tagalangit kami, magsuot kami sa langit nung himaya ang kinaya ni Kristo sa among kinabuhi. Og among pamatud-an nga kami pinaagis sa balang Espiritu, magamadaugon tungod kay si Kristo nagamadaugon. Og among ikauban ang tanang nagmatinumanon diya sa imong gingharian sa mga langit, diin kami gisaaran nimong pagadalhon hangtod sa walay katapusan. Ang gugma samahan, ang grasya ni Hesus, o ang makanunayong pagmando sa balang Espiritu, maanaa kanamong tanan, kaninyong tanan, karon hangtod sa iyang pagbalik. Sa ngalan ni Hesus ka ang panluwas. Amen. Praise the Lord.